Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas. Og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo po sa kalagad sa kahanginan kasama ang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes pitsa 5 na. Buwan sa September tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagawan-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga isgutanan karong butaga mga higala. Construction firm nga gipanag-iya ni si Zara Diskaya nakakuha di ay og flood control project sa lungsod sa Liloan. Ayay ka, agi talaga katawa mga higala. Ngano ba di ay ni mga kaigalaan, abi man nato mga higala og kamo diha nga mga kontraktor, kamo mga kontraktor diha nga mga ngilngig kaayo, kay ni ang sa top 15. Abi nako inday kin nga top 15 ang uban kay nationwide man. Kaning kang Saldico nationwide, kang Diskaya nationwide. Abi nako og miingon sila nga ayaw lang ng sibog sudlan ninyo kay naa ang QM. Abi na kong exclusive sa QM nga adto lang mo sa ubanha ay lamog sud sa Sugbo kay di ara diri ang kinini ang QM builder. Ayay ka ni Amandi ay Diskaya mga higala. Nakasud man gyud di ay sa Liloan. Kutkot River sa Liloan. Ayay good morning sa mga flasko diha sa Liloan. Straight to the point. Diha man di ay ang kinini ang construction firm ni Diskaya. Ang sa QM kasagaran ni day kita sa South nga bahin, no? Na-appeal sa top 15. Doon na po yung mga contractors day uban nga nakakuha po kontrata pero wala ma-appeal sa top 15. Kining na-appeal ang QM sagad sa ilang mga proyekto dito sa may South nga bahin. Wa ta magdahom. Karon ni gawas mga kagalaan sa report na aday po'y project mahigala si Ate Zara, nga dunay 40 ka mga sakyanan mga higala o dunay Rolls Royce nga tungod sa payong. Iyang gipalit ang 42 million mga higala nga sakyanan tungod sa payong. Bida no? O kita na ba kasamang kay manghatag na ba tagpayong? Oroy o pagpaghatag na tagpayong manukot atong listeners nga asa man ang sumpay ani nga Rolls Royce? Karong buntaga tagaan tanig pagtagad. Kay kini maigalang master sa flood control projects. Ang master sa flood control projects mga higala nga dunay mga ghost projects. Ayay ni abot man sa Liloan di ay dinhi sa Sugbo. Straight to the point. Kinsa may mga nagdumala sa Liloan mo kabantay din ha. Unsa man nga sa tanan gyud nganong kaniman gyud. No? Ang kinini ang kang Diskaya man gyud. Ato ni hatagag pagtagad karon. Good morning adto ni Doc Frasco, taga Liloan man o ga mga pamilyang Frasco ha. Diya sa Liloan. Ang mayor sa Liloan, vice mayor, ang congressman mga higala, si Cristina Garcia Frasco nga asawa ng Doc Frasco. Good morning ninyo. Ako lang mo i-greet ha. Good morning, good morning, good morning. Ato lang ni Agi katawa-katawa mga kaigsunan kay Porbida ang inyong kontraktor. Wa na gyud kani memorize gani. Wa kami memorize kung pila ka bukyan ang sakyanan. Sa personal lamang matud pa kapin sa 30, ingon ang bana kapin sa 40. Pag abot na dito mga kaigalaan sa investigation sa Senate, 28 na lang. Pag raid sa kusto mga higala, duha na lang nahabilin. Apan sa diha mga higala nga padayon sila kay pagukod. Ilang gisurrender may 12 kasakinan. Unang gisurrender ang 12. Account na sa customs.
lain mga higalang gisurrender human sa lagi bato og lapok ang ilang gate kagahapon. Ang mga katawhan na gyud ni adto mga higala gibato og lapok. Ang ilang mga higala nga gate sa mga Diskaya. Gisurrender ang laing 16 ka mga sakyanan. Straight to the point. 28 na. Mo na niyang ginganlan dito sa Senate investigation dahil 28 ka mga sakyanan. Karon buntaga tagan tanig pagtagad. Mga contractors, good morning. Atong inyong mga sakyanan nga mga luho kayo, hinay-hinay na nagsurrender. Ang ako iniba na ba kay isurrender nga helicopter? Karon buntaga tagan tanig pagtagad sa tubuan-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Pero mo na ko gingon, good morning dire sa mga tagaliluan. Naaman day mo'y project ni Diskaya day diha. Good morning yung tanan ha. Ang ako mo great lang ko, may buntag ninyo diha. Congressman Doc Frasco, Cristina Garcia Frasco, Mayor Frasco, tanan din ha sa liluan. Good morning ninyong tanan. Pagkadaghan sa mga contractors nga taga Sugbo, nanguha gid mo taga Manila, no? Pagkangilngiga gyud mga higala. Nag-import gyud taga Manila indikin. Daghan ang kontraktor sa Sugbo Pati daghan na, pero bisan pa man sa kadaghang kontraktor sa Sugbo mga higala, maayo gyud tingali gyud ang mga Diskaya kay gikuha gyud god. Ang master mahigala sa flood control project mo ginagda sa proyekto dito sa liluan. Atanig pagtagad rumutaga sa atong uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang lungsod sa liluan kininginganlan og Kutkut River, mobalor mga higala og 395 million. Straight to the point. 395 million pesos, Kumusta man ang Kutkut River? Doon na ba din ha, mga higalay na, nasugdan na diha? Unsa naman na, ha? Ang akong katingad-an lang, kung maghisgot ang contractors, maghisgot ang mahigalay mga construction firms, pati naghanang construction firms sa Sugbo, Unya, nanguha, gid mong taga Manila, kinagyong master sa flood control. Atanig pagtagad, rumutaga sa atong uban, mahigala ning atong tulumanon, ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, 712 million pesos niya po. Kini mahigalang atong kinini ang mga pamukaw, mga pamukaw sa mga Frasco dito sa liluan. Og ingon man ni Cristina Garcia Frasco nga anak manghigala ni Governor Gwen og asawang Doc Frasco. Karon ang inahan apil po natong pukaon. Good morning diha akan ni Gobernador Gwen Garcia. Kay ni may 712 million pesos nga balor sa hinabang. Sa National Housing Authority wa madawat sa 71 mil ka mga biktima sa bagyong Odette dinhi sa Sugbo og nabalik ang pundo ngadto sa National Treasury human wa magkasinabtanay. Tali mahigala sa NHA hinabang na para sa Sugbo. Wa magkasinabot ni Gwen Garcia. Diha nang problema, wa mahatag. Wa man magkasinabot. Nya gahi man sa gito mahigala katong kanhi gobernador di man gito. Ug unsa ang gusto mo og iya? Bahalag mausik ang kwarta. Timan ninyo ha. Ang BRT, ang BRT terminal diri ang mga kagalaan sa atubangan sa Kapitolyo. Bahalag mausik ang kwarta basta iyang gusto mo gimatuman. Tarawa, unsa may nitabo, gipatukod na mga sukitig paminaw pila na gasto. 30 million na matud pa ang gasto. Una pa niya gipatangtang. Good morning kanhi Governor Gwen. Pariha mong Cristina Frasco, ako mong gigreet karon og mayong buntag pamukaw kinis ka buntago. Hala, kapi-kapi na mo din ha. Samtang maminaw sa tong isyo, kapi-kapi sa mo sa EXL Coffee Mix 17 in 1. Pero di lang na to kumpitinsahan, kaya naan man dahi, damay kapi din si Frasco nga 3 in 1 po. Karon mo taga-tagan tanig pagtagad sa itong paman-uban mahigalan ng atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Onya, nangatarungan si Gwen Mahigalas, interview ni kasamang RV Veloso. Nangatarungan siya, ni palusot o katarungan. Mayo wagan ni apila mahigala pautan ng RV mga kagalaan niya. Gob, kumusta man tong bugas Mandawi, Gob? Nga naman tong di naman makaon ang bugas Mandawi, Gob. Unsa man po imong palusot adto, Gob? Karubutaga, tagan-tanig pagtagad sa tubod uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin mga kagalaan, Cebu City Mayor Nestor Archibald ni Mando. Naghana ning mga korupsyon ng isyo Di ay nasyonal, di apoy lokal.
Si Cebu City Mayor Nestor Achibal ni mando og technical o financial review sa rehabilitation ni anang rubberized track oval sa Cebu City Sports Center nga dali kaayo mahigalang nadaot. Straight to the point. Unsa man pagkahitabo mga sukit paminaw, pagpalarong pambansa, gigastuhan na nadaot na. Human gi ayo karon nadaot na sad mga sukit paminaw na unsa ba na? Wala pay 1 year gikan sa pagpaayo, napakpak na pod ang track oval. Straight to the point. Ako ipakita ninyo unya taod ang pictures. Nining track oval may gala napalpak na pod, napakpak na pod. Bago pa ganitong palaro, giayo na gani mga kagalan karon napakpak naman sa ni kinsa may kontraktor. Straight to the point. Kinsay kontraktor, di ba kanis Diskaya? O mangita ka kontraktor nga kanana ang import sa Diskaya o di gani katong kang Saldico nga Sunwest. Nisulod na pod og unsa man na inyo flood control project karon nisulod na pod mo og pamutang og guma sa mga truck over. Inyo na lang yung sudlan ang tanan. Ato ni kay pagtagad ro buntaga mahigala sa uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the sa point. Sa pikas bahin ang PDEA 7 ni insister gyud ang Philippine Drug Enforcement Agency 7. Ni insister gyud sila manghigala nga taod-taod na nilang gipanid-an ang kalihukan sa anak sa kapitan dinha sa dakbayan sa dinisdakpan sa Sugbo nga nagtrabaho usab sa barangay hall sawa pa nila madakpi sa bypass operation. Straight to the point. Matod pa mahigala sa PDEA, dugay na gidungog na kanang anak sa kapitan dinha nga tigamitan og drugs og tigbaligya. Pero ang kapitan gahapon sa tong interview mga higala ingon ang kapitan nga kanang iyang anak gibutang-butangan ra gyud. O diha na to masabot mahigal kining amahan gyud kanunay. Maluoy lang sa gita sa amahan bitaw tinuod sad. No? Kay di man pod malikayan mga higala lagi nga dunay mga anak mahigala og buutan man nagbadlongon pero ang amahan kanunay gyung amahan. Marihara na sa inahan gyud sa kanunay panabang. Kabantay mo nga kinini ang congressman Tibis. Pertimbal dituha man to mga higala sa okay pa siya iyang kinabuhi. Karon pagkapriso na mahigala dito gyud sa siya inahan in town. Ang iyang inahan inday ken nihilak in town og nigakos ni Tibis. Inahan sa kanunay panabang gyud. Mao sa di mahigalang kapitan diri mga kagalaan sa Sugbo. Kapitan mahigala amahan iyang gipatrabaho iyang anak nga moy driver sa garbage collector mahigala. Garbage truck nadakpan sa drugs. O gamatod pas kapitan mahigala nga gibutang-butangan lang. Ikaduha kini kahigayon. Ang PDEA mo insister wa butang-butangi. Ang kapitan mo insister mahigala nga giplantingan. Ikaduha na ning hitabuang na priso, di malason gayon ning iyang anak. Kay niadtong sa una nag-drive ni gabal-habal, nadakpan po ni sa drugs. Pero matod pa sa kapitan, tungod to sa pasayro na among sa pasayro. Ato lang nga gikataw-katawa mga higala. Sa una, nadakpan sa wagoy sa ilabot na among sa pasayro nga nagdag drugs na apil sa kadakop. Karon na pod mga higala nag-drive sa ila mga higalang garbage truck. Posible na among na pod na truck boy. Ako na giingon doon na mga higala mga anak na sultihon sama ini mga anak sa mga nipo babies. Nila ni Saldico sultihon kayo ngaon mga higala dito sa Europe. Abot og almost 800,000 ang panihapon. Perti sultihan mga bataan, mga branded pag mga gamit. Pero doon na pwede malason, kini ni ang anak ni kapitan nga kanulang yung madakpag drugs. Ambot og tinuod ba yung kaha mga higala? Og tinuod ba ning sulti kapitan or bunga lang taon po ni siyang pagkaamahan? Straight to the point. Kataling pagtagad rubutagas tuman-uman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ako Bicol Party List Representative Saldico niya na nadugay imbestigar mga higala Sunwest na siya maoy hinungdan siya mga higala maoy responsable sa budget insertion kini si Saldico mausad ni ang nagpasiugda mga kagalaan nga i-impeach gyud si VP Sara paghiman-himan billions man day po ning iyang anomalya sa flood control project matod pa mga higala. Naganta ni pagtagad sa pagmanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang nag-imbestigar na mahigala ang lower house, kining lower house sa mahigala bida langan kunuhay kaayo. Unsa man imbitaron si Saldico o dili, nagdebate pa sila. Kay uban gusto imbitaron ang uban dili gusto. Wala ilang giproteksyonan mahigala Saldico. Nya karon si Magalong, ngamingon si Magalong mahigala Mayor Magalong.
Nga musulti ko sa tanan hasta mga congressman nga mga kurakot akong isulti. Naglalis na po sila kung imbitaron mas maganong ug di ba. Nadugay mahigalang lalis-lalis tuan na saldi ko muna ito na balitaan nga tuan na di ay sa Amerika. Tuan na si saldi ko nilarga na ang karaho. Ini guman pang miskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan